Want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hi! Maayong Huwebes sa tanang mga Hudiyo diya sa Asiras. Sa mga apo sa tuhod ni Barabas ug sa tanang mga kaliwat diha ni Judas. Welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list kung unsay hisgutan ni Derek Ramsey Dihas Katri. Top 10. Number 10. Len, i-PM lang later ang ATM password sa imuhang papa. Number 9. Pila kabuk anak atong limit ani Len? Number 8. Kautara akong buko-buko? Ayaw ng sudlay.
Yawi sa BM gamita. Number 7. Kita ka niyaning ako ang six-pack? 500,000 ang investment ani ni Ricky Reyes, ha? Uli lang niya ko. Number 6. When ta mag-open og joint account para sa gugma? Number 5. Len, natagak sa banyo akong iPhone. I need a new one. Thank you, love. Number 4. Hi, Ellen. Have you checked sa last will and testament ni Daddy Nimo? Oh my God! Number 3. I don't use condoms. I use my heart. I love you, babe. Number 2. Honey, na ako diri sa Makati. Na-deposit na? Gigil na ako! O gangato ang number 1 sa top 10 list nga hisgutan pirmi ni Derek Ramsey diha sa Katre. To prove that you're the one, babe, akong giusab akong password sa iPhone into I love you, Ellen, forever. Syaro. Now, in his homily during the Mass, si Pope Francis nagkanayon nga it was 500 years since the Philippines received the joy of the gospel. Nadungag pa niya sa iyahang Twitter that this joy is evident in our people. Gani, matud pa ni Papa Francisco nga, thank you for the joy you bring to the world. So iyan ning gi-address nimo ug nako nga mga Pinoy. Apan nalantugi naman ni ron. Nganong sa ulugon man ang ikalima kagatos nga pag-abot sa Kristyanismo nga usa man to ka pagpanakop nga gatakuban sa Katolikong pagtuo. Kasangyaw og kaluwasan ang mga katsila kaniadto pero sila ray naluwas. Naghisgot og kaluoy ang mga pare pero sila ra say nabulahan. Nagsipit-sipit to sila mga Biblia. Apan bulawan na yang sud sila mga bulsa. Now, dili pug kuno na insakto nga muingon ta nga nadiskubrihan ni Magellan ang Pilipinas. Pananglit, ikaw malipay ka nga dunay mo kalit og butho diya sa inyong panimay niya mo diretso nagdeklarar nga ako'y unang nakadiskubre nimo, ha? Pero sa pikas bahin, naasay nagingon nga dili angay kundinahon ang mga butang nilabay na. Ayaw hilaki ang humana poong pas mga katigwangan. Sakto pod. Kay bisan unsa pa kagamhanan gani sa Ginoo, pero dunay butang nga di niya mausab ang nakalabay. Lakbit lantaw ta sa mga lumpunid sa kagahapon. Sigun pa sa mga libro, niabot si Fernando Magallanes or Ferdinand Magellan, dili tungod gusto niyang luwason ang mga Pilipino gikan sa impierno. Di magsakit ang iyahang babasatay kung mutuo ba mugdig purgatoryo. Because at that time, in the year 1500s, uso kaayo ang exploration. Bisan pagani nga nagtuo sila sa una nga flat ang kalibutan, pero tungod hakog man ang tao, gibuhat nila ang imposible. Although Magellan was not able to fully circumnavigate the world, pero usa to siya sa nakaprobar nga kung gusto ka mo adto sa wa, pwede kang muagi adto sa tuo. Vice versa. Kilingin lagi ko no ang kalibutan. Ambot og nganong sa kadaghang pwede pakamatyan atong mga karaang tao kaniadto sa Espanya. Pwede silang magpakamatay babay, pwede silang magpakamatay bulawan. Pero nganong nasentro magsagit taon to sila sa lamas. Way binuang, ha? Mayabag ang mga parinti ni Magellan sa una kung inigtanaw nila na hutdan na silang sibuyas ilang kusina. Matud pang Zaide sa katong ato ang libro kaniadto ba sa kolehiyo nga The Philippines, a Unique Nation. The world really went crazy for herbs and spices. What if kung
ang nahitabo didto sa Battle of Mactan na tunok og tuyom sa Lapu-Lapu. Mausab ba kaha ang Daghan sa Philippine history? What if ang tinuod nga Kwanggol maurag yun tong interpreter ni Magellan mutong naamong siya? One way to bring balance to our reading of history is to begin with the premise that history is not the study of what ifs. Matud pang Rizal ang tao nga di kuno makamaong mulingi sa iyahang kasaysayan kay baho pa kay sa dubok nga isdang tulingan. Di ba? Panultihon man na. Nagpasalamat ko, actually, sa kasaysayan nga iyatang hatagan bag mga panulunan kung unsa ta kaniadto nya giunsa ta pag convert into mga Kristiyano. Actually, nagpasalamat gyud ko ron nga Kristiyano ko. In a way nga nagpasalamat ko ni Magellan. Kay bawo mo gano? Di ko ka picture sa kong kagulingon nga usa ka baskog ug lagsik nga Muslim. I mean, this is not disrespect. I have so many good and decent friends diya sa Islam. But you know, daghang lami sa kalibutan. Ug usa na niya na, humba. Yum, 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 yum. Nya, niabot na ta sa takna, mga kaibigan, nga kinanglan akong mutumar sa ako ang daily dose of Lacto Vital. Kay mura magini akong panagang, labi pa nga hangtod karon, nagsigi na ra basagsaka ang mga active cases sa COVID. So, ang pinaka-best na kong buhaton, paliguno nako og unsay nasod nato ang atong immunity. So inom ta og Lacto Vital para nga kampante ba ta nga magawas-gawas sa tuwa nga di ta maunsa. Makahikap tag kagaw, makahikap tag bisag unsa, at least makibaw ta nga di sila kadot nato. Okay? Unya ato kunong siren dito sa Pikas Lawak ug unsa na may mga update ni Super B, mga balita ug unsa ba. Super B, pahibaw ako no me. Pasok. Mga balitang fake news. Super B, pwede mo pag-rate? Sipagtuon naman radyo. Okay, atong i-greeting mga naslistahan ni Jason, ha? Mayong pagtanaw niya, Mami Cleophis Sanchez Monteclar, si Eli Sanchez Navarro, ha? Munina Jones, Arlene Tan Panong. O garin na punta sa itong mga balitang fake news, lokal. Sa itong mga balitang lokal, mga katsilang tripulante sa barkong Juan Sebastian Ilcano nagdungan og dangop sa Parian Police Station. Human sila puros nawagtangan sa ilang mga mahalon nga iPhone sa diyang nakadunggo ilang barko sa pier size. Matud pas mga katsila, wala sila gatuo nga hasta ding barko sakon sa diay og akyat bahay. Apan ang kapulisan ipasabot ang mga langyong bisita nga wala sila katungod mo reklamo. Tungod wa man pod gani ni reklamo ang Pilipino nga 300 katuig nga gikawat sa Espanya ang kasaysayan sa atong kaliwat. Og na mauli ang mga tripulante sa Espanya nga way mga cellphone apan puno sa panulunan. Padayon sa itong mga panulunan sa mga balitang fake news nasyonal. Matud pa sa Department of Health, gawas sa pagdoble o sulob sa face mask, kinahanglan doble pod ang gamiton nga face shield.
O himong tunga sa kilometro ang social distancing. Kini mao pinaka-latest nga direktiba gikan sa maong ahensya. Nasairan na pinaagi sa usa ka scientificong pagtuon. Nag-anam kabangis ang kagaw labi pa nga daghan na kining variant. Dungag pa sa DOH kinahanglan na sad karon na dublihon ang isulob nga kondom. Kung pakighilawas kay matud pa ang kagaw walay giila nga agianan. Adto ba si agi sa bangag ibabaw sa ilong o sa bangag ilawom sa pusod? Human gipatuman sa DOH ang double face mask at double face shield scheme. Gipahibaw ang mga supplier nga modoble na sad ang presyo sa ilang mga gibaligyang face mask o face shield. Og dako ang ilang pasalamat ni Secretary Francisco Duque na nituman sa ilang nasabutan luyo sa kortina. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Balik ta ni Jason atong tanawon sa design sa iyang double face mask. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Kining 93-1 nga land swap deal. Mura ni siya kagid nga gabalik-balik na lang bisan unsaon panimog nudnod og salik-silik. 3 years ago, doon na nauntay nasabutan silang kanhi Cebu Governor Junjun Davide o kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña. Apan karon sa nipuli nga bagong pamunuan diha sa Kapitolyo ug City Hall, gusto na sad nilang usbon ang sabot. Tabla na sad ang katawhan ani nga mga apektado. Awa ha, giauhag na pod ni Gobernador Garcia nga ipauli pinaagi ni Labella ang mga titulo or mga certificates of title. Hatag bawi naman ning ila, oy. Ang nakapait kay ang nasandwich ang mga tao. Now, kung ako'y Labella, dili ko magpadalos-dalos. Timan dunay kapin 4,000 ka mga lumulupyo nga nalambigit ani. Puros mga butante sa Dakpayan, Sugbo ang mga nadisturbo na sa daning ilang kalaki. Dapat ayuhon gid nigdas, Mayor. Remember, dili si Gwen ang mawagtangag botos kung adto ka dapig ni Anyor. Timbanga gid ni, sir. Kay kung madiskasi na sad ang unang sabot sa 93-1, aw balik na puta sinugdanan. Nya magsigi na sa daan eh. Unya, wala magitay igong oras sa ato ang panagkukabildo karong mga taknaa. Unya, reminders lang sa ato ang mga suki nga mga viewers dire sa Facebook o sa YouTube. Next week, of course, si Manasanta naman, kay kinanglan sa ta nga mo take a break. Kay bisag unsa ta ka makasasa, mo pahuway mangyapon ang tao. So pahuway tas pagpakasa. So magkita na taani most probably by next week na. So sunod semana di usa ta magdungganay dire sa internet. Okay? Unya ay taw kalimtiha nga to subscribe sa ato ang YouTube channel. Pwede sad mong mo like or mo share sa ato ang Facebook page kay padaghanay lagi ko nuros numero. So sabay na lang sa tas uso. Pwede sad mong mo search mo diha sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. And by way of tradition, ato gyapong i-feature sa ato ang end portion sa ato ang program ang mga local na to nga featured Bisaya artist. Okay? Atong paminawon ang ilang mga musika, bahan mo na lang sa nipaagi na to nga makatabang ta sa ilang mga karera
isip mga musikero kay minus rabataw ng ilang gig ron sa gawas. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, ay gyud kalimti, halang doon si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Di ta uyab, amigo ra, pero nga naman lahi ra lagi, pasensya na. Sweet man good ka, pero sweet sa tanan, sakit kaayo sa dughan, naghuwat-huwat pud ko. Lisod pud if ako'y mo nagpakitag motibo, maong mag-move on ako, kay mas maayo sigurong magpabilin tang amigo. La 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 la, kanunay tang mag-uban, apan kilig-kilig lang. La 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 la, ako'y kanunay luoy, kapoy na sigig maoy. Wow, wow, wow. Dapil siya sa atong storya, karon kay nagselos ka, pero uwahin na, friends na lang ta. Ay kabala ka, kay happy na ko, matanas imong damgo. Wag ayo'y mahitabo, kung di ni mo isulti ng gugmang gitago-tago. Siya ang mipuno, sa gugmang dugay ra na ako gipangayo. La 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 la, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. La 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 paasa, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw na, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. Wow, wow, wow. Di ta uyab, amigo ra, amigo ra. La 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 la, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. La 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 paasa, nganong nagdugay-dugay, tuara sigig mahay. La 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 la, ayaw na, ayaw paluoy-luoy, ayaw na sigig maoy. Wow, wow, wow. Di ta uyab, amigo ra. The Not So Late Show with Jason Monteclar.